man! Gawas no na o ginapos pa ba? Gawas nun na gyud sir oy. Kaya nga naman. Kay mo man ginaang atong gisaulog sa Philippine Independence Day ang atong kagawasan. Kung sa gugma ko no. Dapat gawas nun gihapon. Siyempre gawas nun na, sir. Sa gugma? Tatanang butang. Gawas no na, of course. Well, human ako gigapos, but I'm free now. Malaya po. Malaya ang puso, malaya ang damdamin, malaya ang isip sa lahat ng bagay at mga negatibong bagay dito sa mundo. Thank you! Ginapos na. Ang? Ako kasing-kasing! Ginapos siya nagapos. Ang asawa, hinigta na daan. Gawas nun? Kaunsa? Wala ka ba sa klase gawas? Daga maklase sa gawas nun. Sa gugma? Sa gugma? Dahil ang gugma? Ay, because I'm broke karon today. Malayang malaya po. Kasi yung kalayaan ay laging nasa puso. So, lagi pong malaya ang aking puso. Kay nanatay kuan freedom nga makabuhat-buhat sa itong mga adlaw-adlaw buhatonon niya wala na kanang change gali nga kuan makababag sa tuwa gali. Hinig talaga sa uyab. Gawas nun. Naka happy-happy naman yapon. Bisag nanay ka ng pamilya ba? Pwede hinikta, pwede si gawas doon. Ano man? O hinikta ng asawa, o gawas na may asawa. Man!